Sa mga nahiusa ka nato sa live streaming ug sa radyo ug kanatong tanan, maayong buntag. Ginoo, kinsa may among kapaingnan. Daw usa kini ka pangutana, pero kung ato nga balikog basa, gikan na sa tulok ka Domingo nga atras, kini mo ikaupat nato karon, kining maong pangutana, kining maong usak, o kining maong pulong ni Pedro, usa di ay katubag, usa di ay kadesisyon, usa di ay kakonviksyon. Aniya kita niining Domingo, niining atong gibasa nga ebanghelyo, ang katapusan niya ng Bread of Life Discourse ni San Juan. John 6. Nagasugod kini ni adtong pagpadaghan ni Hesus sa pan. Nga diin daghang mga tao mikuyog nangita kaniya aron sila makakaon. Og miingon si Hesus nga ang pan nga gikaon nila didto sa bungtod ni ang gikaon nila didto sa kamingawan sa ilang mga katigulangan, mga pan nga dili makahatag sa kinabuhing dayon. And here comes he claims nga siya ang pan sa kinabuhi. Siya ang pan nga gikan sa langit. Og siya maingon, kung dili ka mumukaon sa unod sa anak sa tao, og dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton sa kinabuhi. Ug unsa may nahitabo, daghan sa iyang mga tinun-an mibiya, ug wala na mikuyog kaniya. Wala dayon siya maingon, it's a prank, no? Simbolo ra bitaw to. No, wala. Iyang gi-challenge ang mga tinunan. Og kamo, mubiya ba usab ka nako? Og mao nga ang tubag ni Pedro, Ginoo, kinsa may among kapaingnan. Busa kining tubag, nahimong nagapadayag sa usak ka desisyon. Desisyon sa pagdawat, nga anaan ni Hesus ang pulong nga nagapadayag sa kamatuuran. Kini usa ka konviksyon nga diha ni Hesus iyang gihatag kanato ang iyang kaugalingon, ang iyang lawas ug dugo, isip pan sa kinabuhi, isip kalanon aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mga si Madre o Saint Mother Teresa of Calcutta nagasulti that once you understand the Eucharist, you can never leave the church. Not because the church won't let you, but because your heart won't let you. Nga kung ato lang tang masabta ng Eucharistia, wala gyud mobiya sa simbahan. Dili tugutan sa simbahan, mangita sa glaing simbahan, apan tungod kay dili mutugot ang iyang kasing-kasing. Sa atong unang pagbasa nga gikan sa basahon ni Josue, gipapili ni Josue nga ang katawhan kung unsa ang ilang alagaran, unsa ilang simbahon. Apan si Josue miingon, apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang pagpili o sa gayod kamahinungdanon nga desisyon. Labi na diha sa pamilya. Ug kanang pagpili magasugod asa kung kinsay imong mabana.
Kinsay imong maasawa, kana imong mapili. Mga makahinumdum ko kung balikon ang pulong ni Mr. John Gokongwi. No? Kining tag-iya sa Sibupak, guban pa. No? Nga miingon, deciding on the one you marry is the most important decision you'll ever make. No? Mao ka na ang pinaka-importante nga desisyon nga imong paghimon. Kinsay imo nga mahimong asawa, kinsay mahimo nimong imong bana, kinsay imong mahimong kapikas. Mga diha sa ikaduhang pagbasa, gikan sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, miingon, mga asawa, tahura, ug sundan ninyo ang inyong bana. Sama sa pag nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Ug ngadto sa bana, giingon, higugma ang inyong asawa. Ingon, nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Mo nga diha sa gitawag complementarity of roles, isip bana ug asawa, sila di ay kauban. Kauban ni anang panaw, pero dili ang imong bana, dili ang imong asawa, maoy imong forever. Ang dakong sayop mao nga ang salida o mga media, mao nga ang imong bana ug asawa, mao ang imong forever. Your husband, your wife is not your forever. It is God. Ang Ginoo mo na'y atong forever. Your husband, your wife is but your companion on the road to forever. Kanang imong asawa, kanang imong bana, kauban nga mahimo kauntang makanunayon ug maunongon nga kauban padulong na sa forever na mao ang Ginoo. Busa ikaw misaad nga sa imong dalhon nga kauban, nga ikaw mahimong magmaunongon nga kauban, bisan unsay mahitabo. Walay biyay, walay bulagay, ug dili pudungangan. Because he or she is your faithful companion on the road to forever. Kita ba makaingon, Ginoo kinsay akong kapaingnan? Nilang panahon nga adunay kalisdanan, kasalanan, diha isip bana ug asawa. Makaingon ba ka sa Ginoo kinsay akong kapaingnan? Taliwala sa daghan natong mga kapilian sa klase sa kinabuhi ug pamaagi sa panginabuhi nga atong makita, gikan na sa salida, gikan na sa artista, o gikan na sa mga anaa sa gahom ug impluwensya. Makaingon ba ta, Ginoo, kinsa may akong kapaingnan? Today, many gods from the dark side tempt us. Contraception, abortion, even divorce, same-sex marriage. They are all designed to extinguish God's family. Mubungkag sa pamilya nga diin sa sinugdanan gitinguha sa Ginoo. Ato bang pilion ang pamaagi sa Dios nga gitudlo sa iyang simbahan? O makaingon ba kita, alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo? Busa daghan day kitang mga gasa nga atong naangkon. Apan usahay nagkulang lang kita
diha sa pagdaig ug labaw na sa tanan sa pag-amping. Mga gasa nga kung atong ubanan sa pagtuo, nahimong kabahin nato sa panaw aron atong maangkon ang kinabuhing dayon. Ang pamilya, ang imong kapikas, ang atong pagkalalaki ug pagkababae, usa ka gasa, ug labaw sa tanan, ang atong pagsimba ug pagdawat sa santos nga Eukaristiya, ang lawas ug dugo ni Kristo, usa ka gasa. Ginoo, kinsa may among kapaingnan. Busa ang adlaw sa Ginoo dili lang adlaw sa pagsimba, apan nahimo usab nga adlaw sa pagpalig-on kanato diha sa pagkalawat niya ng pan sa kinabuhi. Mga si San Juan Pablo II diha sa dokumento Ecclesia de Eucharistia, nagpahinumdum kanato niini nga ang santos nga sakripisyo, nga ang sentro sa atong pagsimba matag Domingo, kay ang Domingo gasa sa Ginoo sa pagpahinumdum kanato, dili lang sa kaluwasan nga nahitabo didto sa Kalbaryo, apan labaw sa tanan, niya ng buhing presensya sa iyang pagkabanhaw diha sa atong taliwala, sa hulagway, sa pan ug sa bino, nga mao ang lawas ni Kristo. Unsa kadakong gasa sa pagtuo ang anaa diha kanato. Gasa sa pagtuo. Niadtong July, usa ka retreat sa mga batanong pari, no? Gihimo dito sa Bantayan. Ug human sa retreat, adunay matawag nga excursion, no? Pagsuroy-suroy sa mga simbahan. Ug kay baluta nga ang Bantayan, usa sa mga karaang simbahan. Dito sa ilang museum, nga giingon, mga bahandi sa pagtuo. Usa ka kuha sa akong atensyon ug pirmiro na akong nakita ang gitawag og orimon. Orimon. Usa siya ka portable confession-like structure, usa ka bangko nga mura siya confessional, murag norimon sa hapon, no? Kana bang naay murag idalon, no? Murag pasanon nga tao ipasakay, no? O nabay hari, nabay prinsesa, no? Orimon sa atoa. Kini di ay gigamit, no? Mga 16th, 17th century sa panahon nga adunay sikol. So kung magpatawag og pare, ang pare ipasakay dito, so dalon, pasanon, nga magdala sa Blessed Sacrament. Tungod sa practice, nga kung magdala ka na ni anang Blessed Sacrament, dili ka pwedeng mag-istorya sa imong katagbo. Diha sa pagpakita, pagrespeto, ni anang balaan, nga imong gidala, ang lawas, ug dugo ni Kristo, niya nang bayhon sa pan, o rimon. O gitawag siya, bahandi sa pagtuo. Kadtong mga lugara, mga butang, bahandi sa pagtuo. Pero labaw sa tanan, dili di ay butang ang atong bahandi sa pagtuo. Ang atong bahandi sa pagtuo, mao, ni anang presensya ni Hesukristo. Ni anang pan, ang pan sa kinabuhi, nga nahimong buhing presensya sa iyang pagkabanhaw diha sa atong taliwala,
sa hulagway sa panog sa bino. Nga ato untang mapaningkamutan, nga atong madala nga atong mga kabataan, matag Domingo, diha sa pagsimba. To bring our youth to make Sunday the Lord's Day, a time we worship as a family. We play as a family. We rest as a family. We become family. Nindot nga ang adlaw sa Domingo atong sa ulugon, diha sa pagpasalamat, isip pamilya. Gikan na sa gamayng pamilya, nga inyong pamilya, ug kita nagkahiusa, isip dakong pamilya, isip lokal nga simbahan, nga nagahalad niya ng sakripisyo. Nga kita mapaubsanon ug mapasalamaton, nga mudawat niya ng pan sa kinabuhi, nga nahimong bahandi sa atong pagtuo, ug kita nga nakadawat, mahimo usab unta kitang mga bahandi ngadto sa atong isigkatao. Mga bahandi nga naninguha sa pagpuyo, sa paghigugma ug kaangayan. Mga bahandi nga naninguha sa pagpuyo diha sa pagpasaylo ug labaw sa tanan. Nahimo kitang mga bahandi nga mahimutang timaan niya ng presensya sa Ginoo nga atong gikalawat ang pan sa kinabuhi. Palihog manindog, ato'y padayag ang atong pagto. Dagato kami sa usa ka Dios ang